Niya din si Ate Cherry pangutana, Pastor, maayong hapon sa tanan, udto pa man good diri, as lang ko, Pastor, nga dako ba nga sala ang paglapas sa adlong igpapahulay tungod aning trabaho nga Biyernes man ang ako rest day, pero usahay, Pastor, Sabado, pero sa adlaw nga Sabado naara ko sa kwarto, minaw sa imuha og mga awit sa himaya. Please tubaga, Pastor, kung unsa maayo himuon. Daghan salamat o God bless. Igsoon, daghan salamat, no? Bisan pa man nga aduna ka sa sitwasyon nga lisod nga mga area, pero duna gyapon kay handom sa pagsimba sa Ginoo. Bisag wala tay simbahan di sa amot asa ka, wala mo ko kaga, wala mo nabutang ng asa ka diri. Basta udto pa ka diha. Tingali akong gi-presume nga naa ka sa Middle East igsoon. So pagampo lang kay pangita ang sakto nga dalan nga ihatag sa Ginoo sa imuha, kay kung aduna may mga sitwasyon nga sama sa imong gisugtan karon, nagtuo man ko nga ang Ginoo mo muhatag og dalan sa mga solusyon nga imong gihatag. Pero mahitungod sa adlaw ipagpahulay, prinsipyo na gina sa adlaw ipagpahulay, kining Isaiah 58 versikulo 13. Nag-ingon diri igsoon. Akong basahon. Kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan ug sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan ug sa balaan ni Jehova nga halandon ug mapasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kagalingon nga paagi ni mangita sa imong kagalingon nga kalipayan. So imong kagalingon paagi, imong kagalingon kalipayan, dapat dili nato buhaton sa panahon sa adlaw pagpahulay tungod kay ang adlaw pagpahulay igsoon balaan, gipanalanginan o gipahulayan sa Dios ug kini nahimong timaan siyang katawhan. Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20. So ang ako lang ampos Ginoo unya kanang gingon bitaw sa Mateo 6:33 ato nang buhaton, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.